din iyang gidawat ang mga pag-antos, mga kasakit, pagpakamatay sa krus aron pagtubos sa katawhan. Misulod siya isip hari sa pagpasaylo, misulod siya sa iyang syudad ng Jerusalem isip hari sa paghigugma, pagpailo, pagpaubos. Misulod usab siya sa Jerusalem isip mananaog, batok sa sala o sa kamatayon. O kining kamatayon sa tong Ginoo, dunay tulo ka mga tao, tulo ka pundok sa mga tao nga nanambigit sa iyang kamatayon. Una, katong mga gitawag o kaaway ni Jesus. Katong mga Pariseo, mga magtutudlo sa balaod, mga eskriba, kadakuan sa mga pari, nga milampos sa pagpadakop kang Hesus, paglatos, paglangsang ni Hesus sa krus. No, nilampos gyud silang tinguha sa pagpatay kang Hesus. Mo kini mga tawhana nga walay pagtuo kang Hesus, nga miisip kang Hesus nga ordinaryo ra nga tao. Wala nila dawata si Hesus nga Mesiyas. Wala gyud sila motuo kang Hesus. Wa gyud nila higugmaa si Hesus. Ila gyung gisalikway, gisaway, gitamay. Murang gitawag sila mga kaaway ni Hesus. Muna unang pundok sa mga tao. Ikaduha sang pundok sa mga tao nga nalambigit sa kamatayon sa Ginoo, mao katong mga tao nga igo rang mitan-aw nga si Hesus nga inosente nga walay sala, gidakop, gisilutan, gipaantos, gibunalan, gisukmag, giluwa, giludan o gipasakitan. No, wa gyud sila magpakita og lakang paglaban sa usa ka tawo nga inosente. Wa sila batiag kaluoy, wa sa sila maglagot kang Hesus, wa sa sila batia og kasuko kang Hesus. No, igo ra lang ni tan-aw, wa sila batiag kaluoy, paghigugma kang Hesus. Muna yung mga tao nga gitawag og mga indifferente. No, igo lang ni tan-aw. Unsa may labot namo sa iyang kasakit, sa iyang pag-antos, wa ni sila manggilabot sa mga pag-antos sa Ginoo. Wa ni sila manghilak, no? Nya ay katulo ka pundok sa mga tao nga angay gyud natong sundon, kining pundok sa mahal nga birhen, sa mga babae sa Jerusalem nga gibati o kaguol sa kasakit ni Jesus. Nang hilak sila ngano nga si Jesus nga walay sala gipaantos. Gibati sila og kaguol nganong gipapas-an sa krus si Jesus nga walay sala. Nganong gipahamtangan man siya sa silot sa kamatayon, nga wa man siya gibuhat nga daotan. Gibati sila og kaluoy tungod kay nahigugma sila kang Hesus. Muna no, kining tulo ka pundok sa mga tao nga nalambigit sa kamatayon sa Ginoo, ang mga kaaway ni Hesus o ang mga indiferente o ang mga tao nga nibati gyud sa kasakit o kamatayon sa Ginoo, naguol. Muna nining panahon sa Semana Santa, ato gyud paningkamutan nga ato sang bation ang gibati ni Jesus. Ato sang we must empathize, no? We must allow ourselves to be touched by the sufferings of Jesus. Kay si Jesus nag-antos, nagpakamatay tungod og alang kanato, no? Nag-antos siya, nagpakamatay aron maluwas kita, mapasaylo ang atong mga sala, mahibalik kita ngadto sa Amahan, matagaan og dalan ngadto sa gingharian sa Amahan, o ang atong relasyon nga naguba sa sala, pero tungod sa pagkamatay ni Jesus napasiguli pag-usab. Murang angay sa tang magpasalamat, no? Kang Hesus, atong pakpakan si Jesus, no? Kay siya nagpakita kanato nga iyang gibuhat ang mga pag-antos, mga pagpasakit, pagtuman sa kaubuto sa Amahan tungod sa iyang dakong paghigugma usab kanato. Iya kining gibuhat tungod kanato kay iya kitang gihigugma. Muna noon ini panahon sa Semana Santa, atong ipakita nga nahigugma kita kang Hesus, musunod kita ug maghimo kita og mga pag-antos, pagpenitensya, pagpuasa, pag-abstinensya
mga buhat sa kaluoy, no, nini panahon sa Semana Santa aron mahimo kitang balaan busa manindog kitang tanan. Nagatuo kami so sa Dios ang Amahan makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, kang Kristo yang bugtong anak Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak Santa Maria nga Birhen, gisakit sugo ni Poncio Pilato, gilangsang sa krus, namatay, gilubong, mikonsad sa mga nangamatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw gikan sa mga minatay, bisaka sa langit nagalingkod sa tuo, sa Dios Amahan makagahom sa nga tanan gikan dito, ubalik sa rong paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitas mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas kinabuhing way katapusan. Amen. Ang atong hari misulod na siyang balaang syudad, ang Jerusalem. Ang atong mga lukay ug mga singgit sa pagpasidungog nagakawagtang samtang mga pulong sa Ebanghelyo nagsugid kanato sa sugilanon sa kasakit o kamatayon. Ato karong dad-on ang ato mga pag-ampo ngadto